Mga Salmo 54. O Dios, luwas sa intaon ako pinaagi sa imong gahom. Ipalingkawas ako pinaagi sa imong kusog. Dungga intaon ang akong pag-ampo, O Dios, o pamatia ang akong pangaliya. Gisulong ako sa mga mapahitaskon og naninguha pagpatay kanako. Ang bangis nga mga tawo nga wala mo ila sa Dios. Ang Dios mao ang akong magtatabang, ang Ginoo mao ang tigpanalipod sa akong kinabuhi. Silutan unta sa Dios ang akong mga kaaway sa ilang pagkadautan, kay ang Dios mami natudon man laglago niya sila. Ikalipay ko ang paghalad alang kanimo ug pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, kay maayo ka man. Giluwas mo ako sa tanan kong kalisdanan ug nakita ko ang pagkabuntog sa akong mga kaaway.